Diyan na guys, naluto na guys kanang request ni guys nga dili kadyo puwa ba. Nga nira sa color niya. Kanang dili pud kuno kadyo tamis. So request ni siya nga order. Nanay sobra nga tulo. Ito naman ni i-post ni sa kuan. So tumunong uta na pila ni nga ni 700 ni sa usa ka nga ni sa katri. Kanita 100. So magbunot ang lubi guys kay wala ko yung order og diko na mag-order guys basta na mag open og mga business ba. Kamuta kay so kaning lubi niya guys ito ni spikas pangayo ni papaidi ni yang ate ba manang Marisa na may daghan dito mga lampuwak. Busbut busbut guys kanina yung ang kuhan guys na magbuak bitaw ko hindi ko makatiming nga ma-street ba. Ay gamay kay bot-bot mawakas mo pinagkudkud sa lubi sa gawas limpyo man dari kay naigibutangan man ini papaidi og mga kuan mahuli taga kudkud ganahan man siya magkudkud ay ga-order og biko kaya mulibot sa tadari sa garden guys nagbuwak ya po na siya yari tanaw tadalis ang gidagias buhol guys nga namuwak na siya nice ka dari kay nang buwak ning kaning yellow na uyawan na mo kung nagpaputol na dala masiga kuha na dyan ka na mga gikanas buhol namuwak na daghan kadyo na puti na yellow na orange di ba guys ang dali aragikan panas buhol na nice kadyo guys tapos ihang rose nga cute kadyo gagmay guys di ako galuto dari sa gawas sa kaya na ini order og usa ka tray na magudi order guys basta ka nang mag-opening bitaw negosyo order na sila og biko kay mo nilang pangpa swerte dikit kuno sa customer kay daghan yung order na guys og kuan kanang ala order og kanang may mga mag-opening ba. Salamat ikadyo sa pabalik-balik daning order. Mag-upagli ko nagluto guys. Siagi adlaw nagluto pug ko. Kung magluto pug ko guys kay ipatimo sa kuan mga G. Nga mo silingan lagi dari nga lakaw na ba. Wa na sa Ginoo. So diyan na guys kanang gi-request din ni siya guys nga di kadyo puwa na di pagkadyo tamis. So ana sang ibutangan og lurok guys. Diyan na itulo. Ana man ning i-post din tulo ka tab guys. Sa mga nangutana 100 ni ang tab ni ang sa katri 700. So mara na sa guys ana sa i-deliver karon. A few moments later. Guys ang nagsuwaki guys. So guys so kailan mo ni guys kung ni siya ka ng gulaman nga mura siya ka ng busog ba. Kan kay da ni Robin na badinggo. Mahal ba yapod ng 1/4 ari sa luwan day?
Sa naiday talinuan nga na. Na. Di man lagay na makakuha daot og dili ko ton. Pero kuha na nimo ayo hugasi. Kaya Sulod kanang lang sa ref. sa dagat. Pwede po pwede sulod sa ref. dili. Pwede mo ko Kumukuha na. na sa dagat ra. Di mo ko na mahulog og tao. Mabuhi ra ni sa dagat. Kadaghana guys oy. Wasag pansit bihon no. Dapat dito sa plastic ko. Mapay konsuman ha og hinlo sa kuan kanang suwaki, daghan pa kay suwaki. Kanira may kuha. Mo pilit ra Jesus kanang mga bato-bato. Siya guys. Kaya gini ko na lagay na nila no. Kaya na pa may mga green dimbihonon pa ni. Sus! Palami yo. Pisnon. Samok. Dili lang ni siya kuanday kay og mabasa rin siya tubig, mamatay naman ni dapat Oh, kuan dili lang baswan. dagat ra ba. Dili lang kuna ugasan tanan ro. Kung maghugas lang. Kay sila dadto sa kuan giputos man og plastic niya gisudlag dagat. Kana mga baligya ba? Gibutos ra siya og plastic yan ay dagat sa sulod ba. So yan kuno nato na. Kaya daghan man gud ni siya. Kay dili ra na kuan dili na mahurot. Malak na. Kuha ni siya gulaman ni guys, dili ni siya murag gusto ba. Muna ko diri sa akong amo guys kay ari ko na may maniud to. So give Pila ka salad tuig sa na. saan niya? Usa na siya cucumber? Oh, gapon na. Ug diarang suwaki oh. Wala siya ra. Wala siya kwa ako ra. Wala ka gikuha ni Ruben? Kalungte. Mga katungaan ni kadto. Nalingkod ko yaro di. Iniguan na to, inigunasan. Diyon at Yeah, guys, nipalit day ko 5 ka kilo nga pilit. Diya ato na luto og masa. Lati daday kay amo ni siyang ipatimo sa kuan ba. Sa mga nanabat. Sumungubo sa ako guys kay grabe ra bang inita gani ha. Asa ra man ang mga manok? Munmon min ay, munmon. Diara mo? Sumajong hapon na to tanan guys nang gasugod na og kuan misa. Amo silingan nga sunod na ng bahay dia guys na kuha na sa Ginoo. Hindi lagi na ito may bawa ni atohang kinabuhi guys. Nakang kuha dito green na sila okay. Ang si Regulia so tambok na siya oh. Malunggay. Bumuha na itong talong guys kasi para magpamunga na ano pidahang bunga na ah. Hindi agad itong kuhan guys so kubasa na ko na oh. So sikwa diha oh. Ito ko'y bagong gitanong nga sikwa kaso lang wala na itong tango na siya kay nagadominggo ipaputol ko ning lubi murag 4 ka lubi. Sugod na og na may misa before mga ngadji guys. Gabi dito mi guys na nabat mi. Nya ugma ako'y palutuon ni Tidaday para sa kuan ba pagkaon sa mga nanabat. So nga na din mamatay guys may pakanon bang mga nanabat. Nama po ko'y pag-harvest na guys yung adlaw na napidaghan na.
Malugbati na nga yellow kay init. May buhol guys kay si uwan dari wala man. Kasara ni uwan di sa badura. Sige na kay tangon na guys. May mag-stack na sila dari og materialis. Yung akong kamuti ka ha, unod ba kain? Yung akong kamuti ni guys. Masigla ni siya unod. Hindi ka pa bunga niyang sili. Niyang sili guys, so di nakawadag bunga. Oh. Bisag sige na magharbisan na, sige hapon sa bunga. Nakan hapon na sa bunga. Oh. Tumba na gali ni kadaghan. Oh. Hindi ni ibutang sa pansit. Daghan dito na kuan na ka. Bara na harbisan ha guys.